Sexy mo. Kahit wala ka na sa piling ko. Meow! Salamat at sinaktan mo ako. Meow! Kahit nasaktan, hindi pa rin makamove on. Kung tigil ang oras dahil kasama ka. Kita kahit nagtatamis mong mga payo na iinis ka. Mahal kita. Ikaw yung una, pero huli na. Drama na, wala kang masakit pala ang katantungan. Di kita ipagpapalit. Ano? Ayaw mo na? Oh, ayaw ko na. Susuko ka na? Oh, susuko na ako. Malulitaw ka na? Masaya. Nagiwalay ka na? Ay, nako. Si Muñeca, gusto mo ka Dragon Fruit? Wow! Masod kaya? Wow! Ilan Dragon Fruit day? Ha? Ilan eh? Kaningag may ka 100, kaningag ko kay tag 120. Dali lang isang kilo. Wow! Kilo? Oh. Dagan dragon fruitan dere. Kaya? Unsa na ni nga lungsod kya? Sipina. Ah, Sipina? Wow! Nagidi ay. Welcome to Sipina. Makapin ang gamay tay. Makapin. Timbangon ang gunang Monica. Ay, gina niya Monica gyud ngayo gyud og kuan. Nanamigo si Pina guys, Zamboanga del Sur. Wow! Sito Gis. Wow! Pwede rin Nicole. Gis. Balik ka? Gis, kulang og Gis yung kwarta. Dapin. 100 naman. Kulang og Gis, into Gis daw. Salamat. Happy ka ni ko? Oo. Wala naman ko sa balay. May sa dipulog. May ganun kinakadala ka sa mga antipara? Sabi lang. Bawal mong kung dili mag-antipara. Bawal ka di mag-antipara? Ganan kasi ng food dire? Maganahan, lami man. Kasi maganahan natin nila? Atong, lumpia. Kasi maganahan nga food? Lumpia. Lumpia og? Og atong isda. A few moments later. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it keeps me wet. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her, yeah. Sakit sa mga kayo, Day?
Attorney Aba. Ay, ito ni Abbas. Ganin na mo kay ano, gimingaw si Muñeca. Nanapod ni Gipolog karon. Kanang murag nagka-LK man gani sila mo ni napugos magbalik diri. Kay sukad ni uli si Nicole. Sige nagtawag gay din na makontento si attorney. Lisod naman kuno kayong lagyo sila niya si Muñeca napugos magbalik. Nakagikan may? Gikan kong kafe, wala pa kayo ulit balay. So wala pa kayo ilis, everything mauta, wala ko sulot. Busy kayo kung nakag-school. Pero, pinabot mo ka din, ganhi man dyan ko nimo. Ganhi dyan. Kaswerte ba? Dahil kita ni mo na unsa siya ka-busy. Gibiyaan niya ang tanang unsa iyang gibiyaan para na may Muñeca. Enjoy naman ka. Giligon mag-uy. Enjoy na siya, wala pa galing may nag-start of date. Asa matawag ko? Ugma. Kay last day man ugma. Asa man? Nakaman tao. Dalo na po di mo siya somewhere. Ako mang kaganahan. Maligot ang pulo. Ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Hindi ka ganahan? Dahil Hindi ko may pulo. Pagkaman ako muna ka-swimsuit. Kita ka sa akong picture ka swimsuit. Oo? Hindi ka gatan. Di ka gatan mo? Kada swimsuit ko? Oh, bakit ade ka? Nagalantaw mo dyan siya. Kaya mo kong gilike. Tok na gawan. gilike niya. Tinuod mo dyan. Asa man yung lisan? Ay, asa mo. Dili, kakita mo dyan siya. Sa akong picture ka ng swimsuit ko. Ibistig. Dili da. Oh, kana? Na. Ay, dili pa dyan sa akong i-post bago. Ito pa dyan sa profile picture. Hindi kayo. Lami kayo. Lami ito ko. Simot. Ganahan ka? Ganahan mo daw ka, oy. Ganahan sa bulak. As in, wala ko. Gikilig. Wala naghatag mo sa bulak eh. Ano ba? Katulad si Ren sa una, dili na po di mo i-claim. Hindi na po ko i-claim niya. Sunod, na na po siya makita na, hindi na po din niya i-claim. Okay, so i-claim niyo mo? Pero karon pa, first time ni mo Nicole nakadawat og white rose. Ay, ganahan kami attorney. Depends sa smile. Smile na lang mo tugan. Bisag dilit ko ni mo tubago. Ang smile, makita na lang ang smile ninyo ni Muñeca. Naka-eyeglass yung shopping. Ano sa may maka-istorya ka rin nga naka-eyeglass si Muñeca? Ngayon mo siya. Ngayon siya? Gabi? Ngayon alam ko nang hindi ko kaya Actually, kita galing ko ito yung katibitan mong ito. Pero itong shoot ba ni mo ba? Itong shoot ni mo ka sa birthday ni mo? Photoshoot. Walang photo. Ano sa may istorya ni mo sa photoshoot niya na photo? Photo ko Sa iyong photoshoot na photo. Ngayon ka? Lagi, ngayon ka kay nakita mo ko daghan kayo. Gipang comment gali sa ko ang mga kuan. I-mention ko nila. May chocolate. Nawalaan magkukusugog ang feel eh. So, nawala yung katulgon. Katulgon na, nawalan yung katulgon mo Muñeca. Matulog taron. Ay, matulog. Matulog sa ron. Sugat na ka nga kuyog siya. Nga, ugasa ta matulog ron. Balik dito ko kayo. Horse day na! Di mo na horse! Hindi horse mo! Mahulog ka ni ka!
Tambalan. Tambalan. Kuha pag rambutan. Kabot pag rambutan. Nanguha mong rambutan dari sutil good. Diba? Yes, nanapod mi diri karon sa Gloria Fantasyland. Nami diri karon sa Peaches and Cream. Wow! Yes. Thank you so much for inviting us here, Fantasyland. So walay kupay. So musulod mi karon at mag-enjoy mi sa among food. Excited na ka? Nalingaw man gid ang mata ni Monyeka. So see you later, guys. Wow! Oh, thank you, Dari. Wow! Yeah. Pink. Favorite color niya ni mo? Timing kinin pa? Wala na ng Christmas gift. Wow! Daw, nilakaw pa ka? It's a prank. Uy, kuha ko daw ni Titoy. Baligya na. Baligya. It's a prank. Baligya na. Baligya na, uy. Bayari daw. Oh my God. Ang bulak malaya lagi. Nalayo na bulak. Titinuod mo ang pag... Madalag sila ako kumanta ng white rose. Kumanta ng white rose doon. Like, unsa day meaning sa imong white rose day? Friend. Friend? No, no. Una. Siya, mapalit ko gatong buwan. Gatong may malaya. Sa white rose. Unsa meaning sa white rose? Friend. Siya, tubago, dili man ikaw. Unsa meaning sa white rose? For me lang, pag mga ko white rose kay happiness. Nobody gonna love me better. I must stick with you forever. Nobody gonna Dili, sa tanan ko nga nagsuporta ni mo, usa ko ato. So, ganahan ko matag ni mo white rose, kaya nalipay mo. isayaw ng mabagal na mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Pati ko sinabi na muna alam ako ang kasalanan. Kita ko kaya naman binigyan ko ka na po eh.